I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Yatod si Rafi sa iyang higala nga si Kim. Hubog kini og sabog ug wa gyud kini makamatngon nga gialsa sa mga katabang. Gipasidan-an ni Kim si Imyat nga di lang sultihan si daddy niya Ido nga migamit kini og sabog. Sa laing bahin, gabi na ug mo'y atong sundon ang bahay ni Michael. Oh, hain ko. Sa kilita pita. Kanindot sa buwan. Tibok ang iyang kahaya. Ang dugo sa mga demonyo mo ay naglatay-latay sa imong kaugatan. Demonyo kang kaliwat! Upaos ka. Animaos ka. Pahawa! Dili ko gusto makakitaan ang imong naong. Layas! Pahawa! Patring, wa mauli si Michael. Was iyang kwarto. Ay, mauba madam? Karon na mahitabo no. Pangutada ko no dito sa silong, be. Sila si Tuding ug ang boy. Basig tua sa silong. Ay, oo, madam. Manaog ko. Ay, hain maning bata. Wasap ko kabatikod nga waday siya mauli. Karoon lang ko kabantay nga nagsusi ko siya kwarto. Hain man. Imposible nga ato siya matuog sa silong sa underground. Ay, paabuton ko si Patring. O niya, unsa man Patring, tuabas siya sa silong. Ay, wala madam, oy. Dili sa mahitabo nga ato siya matulog dito. Bahong singot sa mga tao. Way limpyo. Parehas ang dimit ug ang banang tudeng. Tawag sara maligo. Bahong tao dito dam, oy. Ay, hain man di ay ning bata, Karoon lang yun mahitapo na. Huwag ni manawag. Kinuok ko, uy, nabalaka ko, Tring. Ay, karon man lang ni mahitabo dam. Ayaw lang kabalaka. Laki ko to. Basin og tuwa hinutos ilang trato. Tuas ilang Emily. Basin. Hey, nitipo na to siyang girlfriend. Manawag kong Emily. Kung tuabas Michael dito, di ko mabalaka, anak. Kadiyot kay magsusi ko. Number ni Lola Jovita. Hello, La? Good evening po, La. Wa pa ko matuog kay exam na mo ugma. Nag-study ko, La. Nga naman anta? Ha? Si Michael? Unsa la wa mauli karon? Wa diri la oy, wa siya mari sabay. Wa ko klase tibok adlaw ug wa ko moadto sa school. Wa gid mi makita la. Oh my God. Hain ka di siya la. Amigo? Wa ka na amigo si Michael. Wa ko nahibawan nga iyang suod nga amigo la. Lalabalaka naman hinuon ko ini. Unsa pa kinahitabo nga wa man siya mauli? Sige la kay basin og nalangan lang tuod og pauli. Mausad laki 11 naman gud sa gabi. Karon lang ni mahitabo la. Okay la, basin og may nalanganan lang. Sige la. Wa ko katawag ni rong adlaw. Gabi naman sa ko nakapaload, good. Yes, la. Manawag lang ko niya, la. Bye, Lola. Michael, hain ka man. Tawagon ako. Naring ang iyang phone pero wa mo tubag. Ngano ka?
may nahitabo ni mo. Nahadlok na ko. Nahadlok na ko. Emily! Oh. Naghila ka? Emily! Naunsa ka diha? Oy, abli, hebe. Kadiyat lang, ma. Ma, Oh, naghilak yun di ay ka. Ngano? Kinsa tong gikasulti nimo? si Lola Jovita, ma, nanawag. O ngano man? O ko na mauli si Michael. O ganong ikaw may gitawgan? Nagtuo siya nga ni adin himo pa uli? Yabag sila. Ma, nabalaka lang si Lola. Og nabalaka sad ko. Karon ako na mahitabo nga wa mauli og ingon ining orasa si Michael. Tingalig nagatos barkada. Ayog hilas-hilas ug hilak-hilak. Oy, mura abaya kag asawa nagyod. Mama, sad Why siguro? Ug naatoy giulitawhan nga laing babay. Namisita to. dili na mahitabo, ma. Saba diha, oy. Lucky, good na. Ha, lucky. Ang hitsura atong Michael, pahilom-hilom lang. Pero maro to, oy. Sikreto to glabok. Mao nang klasiha sa mga laki nga giingon nga maayong mupabitin-bitin. Mauna ang imong Michael. Matuog na ko, ma. Exam pa na ko, og ma. Siran ko na niya. Good night, anak. May pagmatog ka. Kaginan siya kapag muta. Ay, ambot ning anak ka. Lunod patay kon mahigugma. Hello, Lola. Unsa naman la? Naulit na siya? Wa pa? Pasado alas 12 naman la. Ha? May nagbasir na? Oh, sige, Lola. Basig siya na na. Tawagi ko kung siya na pala, ha? Sige la, bye la. Salamat. May nagbasir na kuno. Siya na lang unta. Si Michael na lang unta ang may abot. Kinsa ka nang nagbaser, Patring? Si Dudong Michael, madam. Karon lamang na uli. Ay, nauwanan man gayo diri. Oy, kabasa ba? Ginoo ko, ay pasak ay kulbaan kog diin ni siya ni mga orasa. Saka na diri, Dong Michael. Pastilan, di mong apuha ka, oy. Ay, naunsa ka man kabasa ba ni mo? Nga nung nagpauwan ka man. Sorry lang. Ay, kaligo na lang dito. Lukewarm water mo ikaligo, ha? Ay, andaman takag ilisan. Ayaw pagduog kay kaligo, ha? Hello, Lola. Nauli na. Salamat, Lord. Diin man kuno si Yala. Ha? Basa kis uwan? Oo, bitaw. Gusto kang uwan ka kanina. Mao ba, Lola? Sige, Lola. Okay, igo na kay nako nga nahibaw kong nauli na siya. Ugma na lang ko makiksulti niya, Lola, sa school. Sige, Lola. Bye. Salamat. Nauli na si Michael nga way na utang nahitabo. Thank you, Lord. Thank you. Makatuog na sab ko. Ay, madam, usay pulong ni Dudong Michael. Ngano, nagabian siya. Kadlaw ra day itong nauli siya. Diin man siya, dam. Wa pa may magkasulti pag-ayo, Patring. Humanyag kaligo. Gipainom ko siyang gatas. Pagkahuman, may hangyo nga mo pahuway na siya. Hapo ra ba siya sa akong tanaw pag-abot niya, dam. Ambot lagi ang bata. Nabaguhan rong ko siyang mga lihok ay. Nibaw na tong uyab niya nga. Nauli na si Dudong Michael. Ay, gitawagan ako. Nahibaw na. Kadlaw naman tong nauli. Udtuha nagmataron, madam. Hoy, ayaw sultihis istila nga kaadlaw nang nauling iyang anak, ha? Ay, bisan pag may baho si Ma'am Estela, madam. Ay, wala man concern. Concern ni Dudong Michael. Wala man pake. Uy, gusto sa kapatring. Ang putok unsa na siyang matangas pagkainahan. Dili masapot ang kinaiya ni Estela. Oy, Ako, huy, madam, si ma'am. Biyaan pa na ka, madam, ha? Tiwason ko itong gipuhat na ako.
Unsay wa mo hisabti sa kung kinaiya, Jehoveta? Ay, may bangon ka manggod. Gigutom ka? Ati manon kung pamahaw mo, ha? Imong tubag mo akong gipaabot siya. Estela. Unsay wa ni mo masabti sa kung kinaiya? Ah, Ang akong pagpapuyo ni mo dinhi, so ding akong bay sa daghang katuigan. Ang pagpakaon ko nimo, ninyong tanan nga ni adinhis sa akong kaugalingon. Mao ba, Joveta? Estela. Sobra ng imong pagkamapahitason. Mura kagway kamatayon sa imong sinultingan. Sige. Gikan karon sugod ning adlaw. Wa ka nay iyaan. Wa na si Jovita nga gikan pas batan-on ka pa nag-antos og atiman nimo. Tapuson ko na lang ning buwan na Estela. Mupauli mi si Michael sa Mindanao. Danon kong imong anak tungod kay wa kay pagbati niya. Diha ka na. May ikaw may mo pasakit akong sulti, no? Madam! Bahala kang iyaanak ka. Madam, dali, madam! Si Dudong Michael! Tabang, madam! Usa may nahitabo patre. Nausan ako. Ngano ka? Naunsa ka ang pinangga niyang apo? Michael. Michael, apo. Apo kita kigang kag maayo. Michael, apo ko. Hala, ay madam, init kayo siya madam. Ay, basang ko na siya na uli agad kadlawon. Gilantan man na siya. Tabagi ko, Patreng. Sagpita sila. Kinahanglang madaas si Michael sa ospital. Lihok na, Patreng. Oo, madam. Ipaan naman sa kinanharon, madali ta. Apo, apo ko. Apo ko. Michael. Michael, apo, naunsa man itaong ka. Bibi, bukutan ti ka hapon. Dali, dali. Dali, apo ka ato tag ospital. Michael. Michael. Ni kumbulsyon siya. Ginoo ko, Michael, apo ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!